Ako si Kim, taga Davao, single mother adunay isa ka bana ug tulo ka uyab pulo ka bug-an. Retired burikat ko sa Davao City. Mao nga ang tawag nila sa ako Kim Bagti. Wala ko nakahuman og eskwela tungod sa kuwang batasan nga nakoy pagkabigaon. Wala ko kabalo kung asa gikan kini nga ko ang pagkakatul kay nga ko ang mga pamilya pastor man ug mga pastora. In short, mga Diyos nun sila, ako ray demonyo. Sayo kay ko ni tikangkang sa mga kalalakinaan ila binaghitsuraan. Masupilon ko nga pagkaanak musukol og ginikanan mao ingon ani ang ako ang kinabuhi. Kaedad nga 12 anyos nagpabukiki na ko sa kuang giti mong walay lalaki nga magseryoso sa kuha. Sa edad nga 13 anyos nabuntisan ko gibili na ko sa kuang ginikanan ug nilayas ko. Nagpalayo ko sa ilahan na nimpalad ko. Sa edad nga 14 anyos mura kog si Magdalena gising sa umaga tulog sa gabi. Nakatunan na ko ang pagpamuring kay maura may nabalaan na ko nga lami nga trabaho. Tungod kay tapulan ko imbis nga magpaupa ko og libre nagpabayad na lang ko. Hayahayang ako ang kinabuhi kay paghigda na ko lami, pagbangon na ko lami gihapon kay mudawat naman kong kwarta bayad sa upa. Pila ra may tuyok sa kalibutan sa edad nga 30 nagbag-o ko ni retired ko sa kuwang pagkaburikat.